Klaro matud pa alang kang House Deputy Minority Leader o ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio nga dili igo ang paayuda lang nga tubag sa administrasyon ni President Bongbong Marcos Jr. alang sa mga jeepney drivers sa pang-publikong transportasyon. Kini ang gipaabot sa mga jeepney operator o driver kang Tinio nga misalmon sa nationwide transport strike. Sa iyang pagbisita sa mga strike center na matikdan ni Tinio nga ang niadtong 1,050 pesos nga mauli nga halin sa driver miubos na lang ngadto 250 pesos og mamahimong mas ubos pa tungod sa padayong pagsutoy sa presyo sa diesel. Sumala kang Tinio makasamot sa kasuko ang dili pagpatuman ni PBBM sa piso nga dugang pamasahe. Gibati kusab ni Tinio ang paghatag og 5,000 pesos nga tabang gikan sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD nga inay nga diretsong ihatag sa mga driver. Ginaagi matud pa kini sa mga operator maong malangan ang pagdawat ni ini. Gani gipunto sab ni Tinio nga tanggalo na lang ang excise tax ug value added tax kon VAT sa lana, iundang ang overpricing ug profiteering sa oil cartels ingon man ibasura ang oil deregulation law.